Ligo! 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 Kami rabay giinitan, uban ta diri sa awasan. Pabugnaw na to nga atong utok, nga dugay nang namalhan. Unya naaman ta diri nakitaan, nga Chinsin ug Ivan ang pangalan. Shoutout lang ninyong duha mga laagan, hinaot nga nanangin mo sa inyong ginikanan. Unya sa kadaghan sa mga katawan, ang Pasaw Group, ato na po nakitaan. Pasaw Group, shoutout! Shoutout sa mga Pasaw Group dia. Grabe sa kabalipayon, samtang naghawid sa iyang DIY nga drone. Drone ha na! Ayan drone, kaya Drone! drone. Tawa akong drone guys! Tawa drone! Tawa akong drone! Palupad doon. Palupad ha! Palupad ako, shoutout! Palupad ng drone! Tawa akong drone! Hapon kayo! Isa mo na bro. Unya, balik na ta diri sa kaliguanan. Unya si Kuis PG. Dili man nato makitaan. O yung siyalan, nanginuktok mang buang. O saray na sa hunahunaan eh. Gustong malibang. Kalibangon mo kay ko nya. Naapamanggod sila oh. O nga doon na po'y uban, nga nagpadaplin lang. Kay grabe yung katugnaw ang tubig sa awasan. Ha? Tubig. Way sumo mga kaligo, mga kuis. Basta naalay lamihan nga sudaan. O salamat sa inyong paglantaw. Hangtod sa sunod gayon, ang Kuis Rap TV manginaot nga kitantanan magmalipayon.